Sa laing balita, 4,000 ka mga pulis ang ipakatap sa Police Regional Office 7 sa Timog Central Visayas atol sa pagtimaan sa Semana Santa. Ano ang report? Gipangandama na sa PRO 7 ang pagsiguro sa kapsay kalinaw sa rehiyon. Ilabi na sumabot ka Semana Santa. Giklaro hinuon sa opisyal sa kapulisan sa rehiyon nga wa sila nadawat nga hulga atol sa maong kalihukan sa mga Katoliko. Apan dili mo kumpiyansa ang PRO 7 busa mo pakatap sila og 4,000 ka mga pulis. Usa sa instructions sa atong regional director is to check on what were the problems encountered last year para guided ang ato ang security preparations for this year. No? We have identified already what were the challenges last year. This is an annual activity, so naana may information on what to focus on. No? Lakip sa tutukan sa kapulisan ang pagbantay sa mga vital installation sama sa mga simbahan nga dugukanan sa mga tao ug ang mga terminal ug pantalan nga dagsaan sa mga pasahero. Wa hinon matataw kung kano sa magsugod ang deployment sa kapulisan. Makita man nato na during this time ang local government units are very active also in deployment as well as other agencies like Bureau of Fire. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.